Uy, bata ka na, shot-shot mo kay ikaw isa ba? Wala lang, time ano. Tapos tabi. Gusto niya ang mga laki na ito niya. Wala yung laki. Wala eh. Kapay ka no? Saan naman ka? Lahi naman lagi itong aura ka ron. Ate kali gusto RSK para makatilog mga boys. Strategy. Wow! Wait lang sabi sa akin, magdulas ako. Ha? Sige, sige. Pag inunan diya, tagatagayin lang ko. Ano sa day na? Muna ka BB Games. Ano ba yun? Kablo ka ne? Wala pa, marag ka. Gusto ka madula? Sige daw. Nag-ano yung link ani Beb? Sige, send ako. I-download. Pag makadownload mo ka sa links, kita ka na-register, i-click na. Tapos ibutan ang account number diya, then password din, confirm password. Kita ka na send. I-click naman send, then goes ang OTP. So pag makadula na ka sa games, tayo kasi klaseng dula na diha. O, try na tong color game. And then patata sa yellow. Di ba daog? Nga na lang! Yung pagsunod mo sa games na bonus 5 peso coin. Gusto mo kasi sa Gcash. Sure ba? Sige ba? I-click lang ng plus. Then? Then ibutan mo ang Gcash number diha, then ang amount. Gusto mo mag-withdraw pag daogan na ka. I-click mo yung withdraw best. Pag-click ka sa withdraw best, ibutan mo diha kung pila mo yung withdrawon, and ibutan mo yung Gcash number diha, then bind. Nga na lang, makakwarta na ka. Simula ron nagang naglalaki kay mo na yung ginadula ni mo. Alangan, uy. Asa na, babe? Text ka ron. Daga na kay extra yung ginabinuangan rabang ko. Kasi sildon lang apa sa kuha. Wow. Pili, gwapo. Na, babe. Shot sa babe, babe. Shot ako. Ginihara kasi shot diya. Para ganyan isa mo magyan kita. Shot. Pagka ni si Charles mahumbog niya, bugha doon ang bayutan. Sige, inom ka ba? Pupugon niyo kunin mo ba? Uy, buang ako na mag-isa no. Kontak mga lalaki. Wala, bayit. Ikaw may daghan. Tarong diya. Ikaw, dali, karang. Siya ako mabayad sa rooms. Nakit madala lalaki. Nakakailan mga lipog-lipod to. Inom sa gani, no. Hindi maghubog ko. Sige Wow. na. Kani, hubog na dyan yung bayutan. Oh, hubog na. Lipon ako. Nalipon ako. Tara, bes. Hubog ako, bes. Ay, wala pa mga lalaki. Bes, dili pa na, bes. Sa man, uy, mura magmahinang nilalanggo niyan. Pak! Lagot. Hubog na dyan yung bayutan eh. Lami magyapon ni bisig bayot. Shot, babe. Ba? Ano na, babe? Mga lalaki. Sa'yo, isa ba? Kaya katumba ka. Ayan ako, okay? Ay, hindi ka mo tutoy. Para di kahugaw tanawon ba pag naang mga keksong niya. Sorry, bes. Gamitan lang. Pre, chat, pre, kayam, chat, pre, oh. Wow, yung camel, pre. Asa man? Tek kamay ni kalami sa chat, pre. Mama, 1.5 din na pero, pre. Ha? Mama, 1.5 pero ba? Nah, naunsa ka, pre. Sa kuha ko kami nga lang, pre, na. Walo ka, pughok na paborito sa tanang paborito. 1.5 pero good, pre. Sige, good, Wala pre. lagi, pre. So, wala ko yung kwarta, pre. Wala, orap. Sige lang kay kailan na, pre. Herman, pre. 1.5, ambot lang, dapat yung kwarta. Wala talagang abot to ron, abot. Markana, migo lang ko to, migo. Itsoy! Uy, Sarge, Sarge, oh. Comfort ko, be! Ang samli ka, Sarge? Si Comfort Sarge. Gilabtan ko sa akong BFF. Si BFF. Kaya akong gipagsamantalahan. Ayun sa mga. Pasyata pa ka, be? Nabayot na si Sarge, yun. Kaya akong gilabtan, lagot. Ano man, kung saan di ka rin? Ano siya, magdala na siya ng lalaki sa room, tapos iya akong gipagsamantalahan. Yayang Sarge, bigyan chika ba yung alam niya to. Pero na, Sarge. Okay, 1.5 dira, Sarge. Ha? Grabe, mukha ko mong di ka 1.5. 1.5 lang, Sarge. Pero gusto ka mo extra sa kawa? Pidi. Sure, eh? Massage. But okay. Okay ka na. Okay, good shit. Ka na, good shit. Tara, ko dito sa kwarto ka. Asan ang kwarto? Tapos taas. Tara. Uy, wow, kitsoy, tara. Wow. Tay! Ali, sakot! Ayun lang, Sarge. Balik ko. Okay. Kitsoy, wow. Tilawan ko ni kitsoy karon. Wow. Alis, likod, tapat na. Ako yung si mo, ah. Ayaw kumpiyansa ng Sarge, ha, kay bugha dyo ka. Lagaw pa sila. Wala, may room, Sarge. Upog na ko. Diri lang ta, Sarge. Wala, may room. Diri ata? Diri lang ta, oh. Okay. Sarge, sigda.
Sure ba? Sige. Higda na ka? Sige, higda. Sige, sir. Higda, higda. Uy, kids, haras kay ka. Excited kay ka mo tilaw sa ako, ano? Higda na, sige na. Tarong ha? Oo, sige na. Higda ko ha? Uy, wow. Hinay-naya lang ha? Kids, ay dugay pa? Hello, wow. Hala, hard day kayo ka mo massage. Uy, lamiaw.